Ay, may hapon. Nag-unsa man ka diri? Nga ginuktok yun ko sa kuwan kaya ang akong halin natagak ng sigalan na malaki baw. Ha? Natagak ang akong kwarta na kay baw. Natagak ang imong kwarta? Nahalin sa akong tambal. Ano, maligya kag tambal nay. Unya karon ang imong halin natagak? Akong halin, nagpahuway ni dito sa doon sa busit ko. Pag tindog na ako, nangita sa akong baguhan na ito. Ang asa ito natagak. Wala ka kapansin ay. Wala akong makapansin kung asa dapat yung nahulog sa kwarta na ako. Taga-asa man ka nay? Taga San Isidro, Giniyuran. Giniyuran. So karon nag-unsa man ka diri? Nag-relax lang ka nay? Relax ko kayo, nuktok lagi ko hindi makauli kayo, way ikapiliti, way palit sa pagkaong kahapon. Kalayo atong Giniyuran? Nya naabot